Nalipay kaayo mga kindergarten pupils sa gihatag nga pagkaon ato sa outreach program sa mga Police at Traffic Enforcement Unit sa DCPO ug advisory support group kauban ng mga civic group o mga intern nga criminology student sa RMC. Adunay gipanghatag ngadto sa mga residente nga 100 food packs nga adunay bugas, canned goods, tsinelas ug vitamins. Walay nagmahay kay adunay palugaw ang City Government of Davao ngadto sa mga tao. Ang aktibidad gihimo kagahapon sa buntag Abril 22, 2026 nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Christian Antonio Garcia ang hepe sa TEU ug Police Lieutenant Colonel Daisy Torres ang Force Commander sa CMFC. Dako ang pasalamat sa mga residente o mga barangay officials kay natagan sila og libreng serbisyo sa mga pulis ug civic organization nga nagatan-aw sa panginahanglanon sa mga residente labi na karong panahon sa krisis. Gani nalingaw ang mga bata sa distribusyon sa mga tsinelas ug pagkaon. Regular ang ginahimong outreach program sa mga pulis sa TEU ug mga partners niini sa mga residente sa mga lagyong lugar. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!